Pipila ka mga tao, miduol kang Jesus, dala ang ilang mga bata. Mga ginikanan siguro to sila. Kaya di mangan basta-basta magdalag mga bata nga dili imo anak basi kasuhan ka o trafficking. So let's just imagine nga sila mga ginikanan. Ayaw pugi ang mga bata nga makaduol kang Jesus. Ug iyang gitapion na nalangin sa Jesus alang kanila. Nakaduol ang mga bata tungod kay adunay nagdala kanila. Siguro ang mga ginikanan nga nagdala sa mga bata, wala nila siguro to guyura, no? Makadetect si Jesus nga murag napugos ang mga bata kay mo reklamo ang mga bata kung kini sila giguyod-guyod. Siguro gikugos o gisapnay sa mga ginikanan. Yan, nindot kayo nga hulagway nga adunay nagdala, kinugos o gisapnay ang mga bata sa ilang mga ginikanan aron makaduol kang Jesus. Ug naingon sa Jesus, ayaw ninyo pugni ang mga bata nga makaduol tungod kay ang gingharian susama kanila. Wala na gamitan na Jesus ang susama sa mga bata, kundi susama kanila nga nagpasapnay, nagpakugos sa mga ginikanan aron mudo makakaduol kang Jesus. Ang atong debosyon sa mahal nga Berhen sa Rigla, susama usab sa maong hulagway. Nagpakugos kita, nagpasapnay kita sa atong mahal nga inahan, aron nga dalhon kita paduol sa iyang anak. Tungod kay sayod ang mahal nga inahan kung unsay kaya na Jesus alang kanato nga nagpakugos, nagpasapnay sa mahal nga inahan. Ya, sayod ang mahal nga Berhen nga dili makabalibad kaniya ang iyang anak. Nakadumdumo katong unang milagro ni Jesus nga na kabsana o bino ang kumbira sa kasal. Niya miduol na to kang Maria nga paabot gisumbong ang sitwasyon nga katong mga sulugoon nga iya giingnan sa Jesus nga nahurot na ang bino niya, daghan pa yung mga bisita nga moabot. Nanaingon sa Jesus, say labot ni mo, wala pa ang oras. Apan si Maria misulti sa sulugoon, tumana ninyo kung unsay isugo sa akong anak. Kay siguro na sa hunahuna ni Maria, dili na siya makabalibad sa ako hangyo. Yung mga itong ningon sa Jesus nga, punan ninyo kanang mga na-empty nga mga jar o tubig. Then the miracle of the changing of water into wine, walay dili makabalibad sa Jesus. Ug diha sa atong debosyon sa atong mahal nga Berhen sa Rigla, murata og mga bata
sama kanila. Murata og mga bata nga nagpasapnay o pwede sa basi kiguyod ni Maria o nagpasapnay, nagpagugos sa atong mahal nga inahan aron nga dalhon kita ngadto sa iyang anak. Hinaut unta nga ang kinaiya sa pagkamasaligon maoy diwa sa atong debosyon. Nga kung nakadawat ta sa mga grasya sumala sa atong mga gihangyo pinagi sa pagsapnay sa atong mahal nga inahan, timani nga ang grasya mahimong grasya sa tanang panahon. Sa unsang paagi, ikaw mahimo usab nga grasya para sa uban. Nga adunay obligasyon nga musapnay usab kita sa mga tao nga nagkinahanglan dalhon paduol sa Ginoo pinaagi kanato. Atong mga nadawat nga mga grasya adunay responsibilidad nga gipaambit kanato. Mamahimo usab unta kita nga mga grasya sa uban makadala sa mga tao ngadto paduol sa Ginoo tungod kay nakita nila diha kanato ang atong pagkamasaligon sa Dios. Hinaut pa unta.